Hello, bye. Oh, hello bay. Asa man ka karon? Tara kay mga tuta sa kasanta, pista karon. Nah, di lang sa ako bay oy. Ha? Naon sa ka? Lain lagi kayo akong lawas. Di ko halos kabangon. Ay, tuo ba kan di ka bangon eh? Pag tumarag tambal, unya pagilis dayon. Kay mga pasta. Tuwa na si Rams, Tio, Jimix. Kita na lay kulang. Pagilis na kay mga tunata. Anahon di karon. Kung saan naman ang tulog ka case nga ilang gipalit. Iyabo? Sige ha, kay anahon di ka. Pag sure oy. O sige, wata ko kadiyot, mag-ilis ako.